Ako si Wilmo, ginaingon. Ayaw na lang pangitag samok. May asawa na ko, o di may tabo nga magpakasal pa kog lain. Morning na tabo sa kong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Dara nga akong bayad ng daling nakapalit na ko og sabon nga humot og shampoo. Maligo na ko kay hapit na mo gabi. Mo bisiti para ba kung Miriam. Wilmo? Uy, Wilmo? Nanit! May hapon. Uy, may hapon sa di mo diya, Nanit. Tinood ba ang gisulti ni Miriam na ako nga mamisita ka ko nun niyarong gabi? Day, may tagsugton ako ron sa imong amiga da. Basta sugton ko niya, pakaslan na ako siya ba? Wilmo, sa dili ka pa mahinayak upang uyab niya ba? Unya, magpakasal niya kung iya kan sugton. Maiisulti una ko nimo. Ha? Bahin ni Miriam. Unsa man na, ha? Sulti na, sige ayaw na. lang pagsaba ni kuan ha. Miriam ha. Bahin ini akong isulti nimo. Unsa man lagi na? Ha? Wilmo, kanas Miriam ba? Di naman na virgin. Ha? Doon na kalalaki ang miagi anak niya. Sa dihang miadto na siya mas batis yang iyaan, nakauyab na ditog duha. Pulo siya nahilabtan ato. Usa? No, ako nalay maluoy nimo kung makaasawa kag sali na lang sa uban. Ayaw, uy. Mo ipanguyab ang babae nga putli pa. Kanang, ikaw gid mo makaunas babae nga imo pangasawan pa. Wilmo, ako Wilmo, dugay na ko nga nakagusto nimo og putli pa ko. Ako ang angay nimo dili si Mariam. Diha ka una, kay maligo pa ko. Ha? Wilmo, kadiyot lang, oy. Magsulti pa gani ta, Wilmo. Ay, naina, oy. Tako gid kay siya gustong Mariam. Pero, mientras wa pa mo magkauyab o makasal, magngita gid ko paagi nga kitang magkauyab, Wilmo. Magngita gid ko paagi. Noong samantao na sinanit, oy, babae siyang buhat, unya mamugos maglaki. Ay, Sa ko na siya. iya paging gidaot si Miriam pa. Mingon siya nga, si Miriam ko no, di na putli. Duha na kuno kalalaki ang miagi niya dito sa Masbate. Dako ang posibilidad nga iya lang kini nga gidaot. Pero anak, mauna, kung pananglit, matinood ang gisulti ni Nanit. Nga bulang na ka na si Miriam. Mga sawa pagyapon ka, ha? Kung magkauyab mi pa, unya masutan ako nga di na sa putli. Okay ra ko eh. Oh, Wa ko ilabot sa yung kagapon. Kung magkauyab mi, unya makasal mi, mo ni pagaingnon nga unsa? ako gyud ang gitagana sa Dios para niya nga mahimo niyang bana. Okay ra sada, okay ra. Kana nung imuhanak, susbaya. Mura man sa nagbaktin kadak aing taon, baktin nga way dunggan. Sa dana. Kuyaw na di, kuyaw. Sige na po, kapit na mo gabi, mangandam na ko. Kaya excited na kayo nga magkatubang mi ni Miriam. Salamat, Rima. Kaya gisugot tagin ko ni mo, day. Ang tinuod, Wilmo, nakagusto man sa kunin mo. Pero di lang ko gusto nga sugdon ka dayon kay basig makaingon ka nga humo kay kog ilong. Day, mamay na unya ko ni mo ha. Aron mo pakasal ta. Unsa? Yes. Mo pa gani pagsugot ako nimo mamay ka dayon, magpakasal dayon ta. Ha, ikaw cute ay. Gusto lang ko nga maangkon ta dayang kasengpit. Basi mailog ka paslain. Dili. Di na mahitabo nga mailog ko sa lain. Kay ikaw ang akong gihigugma. Ikaw og wa nay lain. Mao ba? Gipamay na day ka ni Wilmo? Oo, unya sa sunod buwan ang among kasal.
Swerte ka, Miriam. Kay ikaw gyud ang makapamana sa lalaki nga akong nagustuhan. Parehas magutang nga nakagusto niya. Ako lang ang kiswerte. O, day, imbitado ka unya sa among kasal, ha? Dili ko mo tambong sa inyong kasal. Dili, Miriam. Day, Nanette. Dawatan na lang, Guday, nga dili ikaw ang pakaslan ni Wilmo, good. Total, sa imong amiga, ramasad na punta si Wilmo, nga mao ako. Tuyuan yun na ako ang pagtambong sa inyong kasal. Nga magdugo ang akong kasing-kasing nga magtanaw nga mupasok ka. No. Dili ko mo tambong sa inyong kasal. Dili, Miriam. Yad, sugtan na sa Ramon, yad, sa malimtan mo sa Wilmo. Kasluno naman to siya. Wala na kay paglaon sa uyab ni mo, yads. Feeling na ko, Yads. Piling ha, piling ha. Dili yun ako malimtan sa Wilmo. Magpabilin yun nga. Siya ang niya sa kuntukan. Buya. Siyang ako makita kanunay. Ala, no, piyungay mong mataday para di ka kita. Sa ibuti mo pasabot, palayo ka din sa atong dapetron. Malimtan mo, swell mo, og silso. Ha? Urbida. Magpalayo ko. Mauna akong buhaton. Humano niya silang kasal. Excuse me, yads. May buhaton ko sa dili pa ko himpit na magpalayo din niining dapita. Oh? Nga naman, sa may hunaraan ni mo buhaton, yads, ha? Unsa? Mo na gisulti niya? Ha? Dido? Ayo lagi, bay. Porbida. Human ko no sa inyong kasal ni Maria, may buhaton ko no siyang dili pa siya mobiya sa itong dapit. Patyon ka niya, do. Ha? Kalimtan. Sure. Kalimtan kasingpit. Ay, sagdi na siya eh. Sanunsa na niya soda ng utok ng bihana. Sanon sabi tao. Swerte na lang kayo na siya. Nga dili ko barako. Pwede rabigi kayo na ako na siyang pahimuslan. Niya pagkauman, likayan. Ha, porbida, no? Ay lang yun ang buhata, do. Kaya narin yung gigiyon nga, maipit ka diha, do. Gimo ng buhata, may muslan mo diya. Maipit ka, maipit. Maog yun. Sa sunod si mana mo nang among kasal. Ah. Kasal lagi na mo ni Miriam. Ako na gani kay kasal. Salamat, Chong. Sige, paabot kiti mo nga makasalta. Wala ko ni mo hilaptan. Kanato ko kay love kay tika. Miriam. Miriam. Ako gani ako mo. Nanit, ikaw mo guning mialis akong agyanan. Mubiya na ko ining dapita, Wilmo. Apan sa dili pa ko mubiya. Muhangyo ko ni mo. Ha? O, unsa man na? Please. Ang kunang akong pagkapapahay sa dili pa ko mubiya. Uy. Tutuki ko. Nipis ka akong gisulob nga sinina. Lakar kayong dohan ako kapubs ug nagpantir ako. Huwag ka ba maipog nga nagtanaw na ako? Bisan pag magkubo kas tanan nimo sapot sa kuwa tubangan. Di ko mo hilabot nimo. Kaya ako'y gusto nimo bisan kamay. Ha? Oh, di ay. Pwes kini. Uy, naunsa ka? Hubuon ko ning tanan akong sinina. Gihubo ang gano'n nimo. Ngano ka? Imo pagigigisi. Kuyog na ako anang kamay nga payag sa ibabaw. Og ang kunang ako pagkababae. Dili mo gani ka na buhaton. Musinggit ko. Og ipalutaw na ko nga imong gigisi ng akong sinina og imong gihubo kay buot ko nimong lugoson. Usa? Unsa man? Uy! Makig-sex ka na ko o dili? Musinggit ko ron. Sige ka. O sige, buhatan na. Makatugot man ka. Nga mapriso ko nga way na himusa. Ha? Kung tinuod kang nagmahalog na higugman ako, kalimtin ako. Ay napaghimog kagubot. Ang tinuod nga nagmahal, kalipay niya nga makita nga malipayon ang binuhat nga iyang gimahal, nanit. Ug kalipay ko nga dili ka na magsamok pa nako.
Diya ka na. Mabiya na lang yun ko ining dapita. Aron hingpit ko no ikaw makalimtan, Wilmo. Magpalayo na lang yun ko din eh. Nagpasalamat na lang ko nga wa buhatan ni nanit ang iyang gibahad na ko. Diha gitalikdan ako siya sa mamingaw nga agianan din iya kong giatngan. Og misamot akong kalipay diyang hingpit na gid siya nga nagpalayo sa among dapit. Bago kasama ang kaagi ni Wilmo, dinining tulmanon. What's the style? Nalipay sa hingpit niyang pagpalayo style.